Ang pagsaka sa langit o ascension of the Lord nagtimaan sa pagtapos sa usa ka misteryo nga naglambigit sa ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. The mystery of the Incarnation. Sa diyang ang pulong na himong tao, ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad, nagpakatao, ipuyoban ka nato, nanudlo, nagpasakit, namatay, ug nabanhaw, ug sa ingon, gituman niya ang sugo ug kabubuton sa nagpadala kaniya ang atong amahan sa pagluwas sa katawhan gikan sa sala o pagtunol sa gasa sa kaluwasan. Apan kini ang pagbalik sa langit, wa kini magpasabot sa pag-undang sa presensya sa Dios ngani kanato sa kalibutan. Hinunua, yatagan kita og lain nga pagpadayag sa presensya, sa gugma, sa pag-amuma sa Dios kanato. Sa sunod Domingo, ato ang saulugon ang pagkunsad sa Espiritu Santo ay katulong persona sa Santissima Trinidad. Ug sa ingon, pahinumduman kita nga ang Dios wala og dili gayud mobiya kanato. Mipakita lamang siya og lain-laing paagi sa iyang pagpaambit sa iyang kaugalingon, paghatag sa iyang presensya sa kalibutan ug sa katawhan. Adunay duha ka mga punto nga ato ang makatunan o mapahinumduman bahinuon kita nining solemnity of the Ascension. Una, na sa iyang pagbalik sa langit, gibili ni Jesus ang mandato, ang sugo, ingon man ang gahom sa pagsangyaw sa iyahang mayong balita, ingon man sa pagkabig sa katawhan ngadto sa Dios. In particular, gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an ang gahom, ang otoridad sa pagpamunyag nga maoy makapahimo sa tao nga iyang anak ug sumusunod ug sa ingon ang gingharian sa langit nga iyang gisangyaw sa dinhi pa siya sa kalibutan, mapadayon gayud sa pagtukod. Hangtod karon kining maong tahas, kining maong misyon gipadayon sa simbahan. So gitigaan kita og misyon. Ikaduha, yatagan usab kita og direksyon o unsa ang atong padulngan humanining kalibutana. Sa iyang pagsaka sa langit, iyang gitudlo ang atong padulngan, ang dapit sa kahingpit, sa kalipay o himaya, ang dapit nga mao ang ganti sa kaluwasan nga iyahang gitunol o gikabot o gitunol alang sa tao. Adili diay kita, we are not destined for this world, but ultimately we have to leave this world to live in a place far more perfect and far more beautiful than the world we are living in. Ang iyang pagsaka sa langit, miabli sa gingharian sa Dios alang kanato, aron kita makasunod kaniya, aron kita makaambit sa himaya dito sa langit. Misyon o direksyon, duha ka mga
pagtulunan nga atong mapamalandungan niining pagsaulog nato sa pagsaka sa langit sa atong Ginoo o solemnity of the ascension of the Lord. Amen. Nagatuwa ko sa Dios Amahan, Makagawad magagagahon